So nagring pa. Kaya mo grita og Mother's Day. So happy Mother's Day na tong tanan, guys. Hello, may mutubag. Hello mother. Happy Mother's Day. Oh, sige, salamat. Langan saman ka. Dari, nagkakatos iro. Kaya nga maghiltar man, luwi naman na. No, laman ang itapan na mong binaging nga tao. Ha? Ang binaging nga tao, itapan. Buksan mo ni Kadlag, kuya, gabi. Ano, awa mo na kung sa dukay, dahil yung buhat kusina. Kung ang tao bagay nga, kung naman na sa barangay. Ah, gatong na ikuntis. Pakuntis ng bananom. Oh, Des Nicole, Nay, happy Mother's Day ko no, Crystal Pod. Happy Mother's Day, Nay! Happy Mother's Day. Salamat ninyo. Nicole. Happy Mother's Day, Nay! Ay na happy Father's Day pong tatay na mas tatay na minaw. Di aman na ni kaning mas ason. Happy Father's Day, tay. Wala. Anong giubo mang ganay? Rebellion ba? Si Rubilin ba? Hoy, tatay Ariston. Ah, hoy, tatay. Tatay Ariston, happy Father's Day, pod. Yes, madam. Yes, Kamusta naman ka diha, pader? Wa ka nag-ihaw diha baka, pader, kibista man? Okay naman. Unsa may imong gi pahinungod diha sa imong mga wa mas ali diha, nay, nagansa mo kanay? Wah, maganda ba ako sa tiran na maganda nila. Ya, may nilang sudan na sabi mas indang sudan. Okay, kuan man, pista man. Nila uda, saka pati yung ice cream na po hilaw nga. Gusto ko sila kakilo. Nahilaw. Diyan, nay, kanang happy Mother's Day, nay. I love you. Salamat sa tanan, nay. Salamat ka doon ninyo diha, amping mo. Sa imong pagmahal na mo, I love you, nay. I love you too. Mingaw lang ako ni mo, nay. Kamusta naman ka, nay? Di, kamusta naman ni muhang gipamati si muhang kuan, nagahapon. Natinga lagi ko gahapon, nay, kay, nay, wa mo ko rin gamit o cellphone, sa, katong papanawag ni mo na gahapon ba? Wa mo ko magdial na, din tawag di ay. Ya, yung tawag. Ah, napindot siguro to. Hindi mo ba kung number? Manapagkala sa ibo na. So naman, naging mong bagay, tulog kami sa kong naman. Wa mo ko nanawag, di mo to natinga ko nanawag ka, kay, Aw. diyan ay ka nang, marato na yung greet ko ni mo Mother's Day, diyan. I love you. Yung hilak man ka? Gisipon ko magtubig. Hala. Gabi na sugod, ang araw mong inita dari. Nanaligo ko nga papalit. Diyan, agwa, nay, ka nang nay, wala man ka mo sakit ni mong unay. I love you, nay. Sige. Kay magkuan pa ko, napakoy dang buhat dari, mga to mi sa Santander, kay si Crystal, ay mga paliton ba sa eskwelahan nga luto-lutoon. I love you ninyong duha sa tay, ina sa tay. Yeah. So, nakapulto po sila kayo mag-init ko. Sila ako pas diri magkaon. Oh, sige na, nay, love you, nay. Lauda. Love you. I love you. Bye. Bye-bye. Madung adlaw na tanan, guys. Ako na pud ni, guys, si Ruby Provinciana. Welcome sa ang YouTube channel ja. Allow nga Domingo day ron Mother's Day. So happy Mother's Day sa tanan mga inahan, mga single nga mami sa tibok kalibutan, kung saan man mo ron kanang happy Mother's Day ninyong tanan. Kuan, guys, karon ga lanlan ko na ning avocado kay nampoy avocado. Ja hapit na makadimti. Ag isa, guys, kanang murag na overripe na jud siya na ah. Hapit na sa makalimti kaon man jud kay naka hinumdum ko nga naadi ko avocado. So kuan ra nun siya, guys, sulo ka buok 45. Salamat day kuno ko dani ni kuan nag-deliver dani si Cheryl Rendon, shout out. Ja karon day Mother's Day, happy Mother's Day lagi kanang mo adto day mas crispy ron sa Santander kay mamalit siya kinahanglan niya sa ijahang luto-luto lagi sa pizza. Wala naman sa mga stock dari. Wala po siya mga bread mo nang mamalit mi dito kay murag barato dito sa Santander, guys, ang mga
gulay. Ja. Nakakita mo ko sa post ni Sis Ansal na ikag ko si mohang post nga avocado. Ja. Marihang kanon ni guys kanang daghan kadto ni sa vitamins ni avocado. So mga unta kay murag lami pa dyan siya kay murag ibutang man ni sirip. Lami kayo siya. Agaban na rin kay namawon man ka ng butangan bitin nag-condense. So lami na nang may condense. So ginahan sa mukha avocado kay dagan kanisa og vitamins. Anja guys, late kadto ko naka-upload kay mao lagi na wawa lagi signal dari. Kanang kulit bitaw kawag signal sa globe. Hindi sa mag-uploading nagimuhang video. Hindi ma-upload kay magwawaag signal. Manang late agang upload karon sa pagkanto na magdumagiti gahapon. Diya guys, na nami dari sa Santander, Just Cristel namili na siya og sliced bread kay hinanglan jud siya mo palit og sliced bread nga napu kabuo kay para sa usa ka semana. So dari naman mi namalit sa kuan guys sa bakery. Diya guys, pag human namo og pang malingki dito sa Santander, ningari mi diri sa simbahan sa Uslob kay Orient lagi ni Cristel ron kay siya may gikuha og kanang kuan sa mong kapilya Santa Cruzan. Diyan na apat ni sila kabuk guys, nagbaklay may padung na do sa kumbinto. Hari ko na sila sa kumbinto, ma-orient sila. Init. Titoy. Friendly kayo siya oh. Cucu. Uy, terus siya nak. Wala tag-iya. Ngano dati. Gamay ra ba siya nak? Picture lagi kuan ni ate. Ini ay mamaak lagi. Di uy. Mamaak. Uy. Shh. Titoy. Gabay daw. Mura magnaw ni Murtil. Magnaw ni Cristel. Magnaw ni Cristel. Good Godinez, Eyamin Bilingan, Arlene Maclarayo, Cristel Escalan, at Shaina Tano. Guys, gikan na mi dito sa kuan kanang nag-orientes Cristel kay api lagi sa dress Rayna dari karong 20 city hinja. Karon mangita pa lagi may gihang gaon, bawa sa mida ni mangita ijang gaon kan sa tuingan sa imuhang nabunot nga kuan Rayna. Salos inform. Ano? Kasi bunot-bunot man guys ugon sa ilahang kuan. Salos Infermorum. Kuan Mary of Health of Sick. may ijang nabunot. Ora man pugag miri gunag ja. Ang problema lang na ron guys kay mangita big asa dani iyang gaon nga. Ato para manas dalagi pangitaon ng gaon ja. Di ra ba provide sa among kabilya. Kami ra ba mag-provide? Si kabilya. Kapilya. Aw. Dili provide sa kapilya. Kami kuno ipa-provide kay mura man jud kuno makatabang sa ilahang simbahan. Mo ni siya kani? Dili kani siya oh. Diyaw di ko makakita guys. Kanang di lang siguro na sila pa. Apilon siguro dani. Uy, ngano na. Lang ano na di mo apil. Uy, kaya apil-apil ko nimo nya dili na hinuon. Ingani siya nga kuan kanang Kanang naman na sa simbahan, good ko tong ibutang sa kuan ba nga nay pero need jud og puti nga gaon may gingan. Puti nga gaon. Puti man Ja. jud na ba sa Pagita tong murag puti nga gaon nga anong gitanaw. ano video man eh. Nasa kuan guys kanang Basta gown jud siya nga kuan. Formal. Ano ni ba? nakakita na ko yung aninak sa kuan sa dalagit pero mahal lagi ang rent. Sagdi lang kanang paningkamutan lang namo guys nga
makakuan siya, maka-appeal. Kay kuan pod kanang first time li pud diyang nag-appeal dali sa mga barangay. Kanang kasuway pud siya og rayna. Kay mura man pukuno sa rayna na, rayna ba na? Cha. Mura kuno po sa rayna guys, pero amo laman ng kuan. Ngitaan nagpamaagi na guys nga kay 20 city ra ba sila sa alas 4 sa hapon sila mo paso sa simbahan. Mura po kada nag-ikasal na. Simbahan. Sa simbahan man. Nag-orient gani. Parado na yan. Dili, alas 4, mupaso sila simbahan. Simba. Kung magsimba, magpaso dito sa libot sa Basilika sa Uslob. So sagdi lang guys kay may gikuha man sa Cristel Dari kuan ja. Ganahan man pud siya man ang kamutan lang pud na. Hi sa kanila guys. Ja, salamat kadto sini bitanin ja kuan. Happy Mother's Day ja mapay paguli na mo karon. Wa mi celebrate sa among Mother's Day kay nahuman na mag-celebrate gahapon kay nakakaon naman na sila Jollibee. Everyday mangud kuno nga kuan guys, everyday naming Mother's Day. Adlaw naman jud mi nga kanang di naman inyo kanang karong adlaw ra ang adlaw sa mga inahan. Kada adlaw man jud na nay celebration sa atong inahan bitaw guys. So mo tayong video guys, mo ato sa kusgawas kay ang tanawon si Papa Idi to kay nanguan man siya. Nanagat, tanawon na tag nabay kuha. So, si Cristel busy na siya kay naghimo na siya sang assignment ja. Ang bintana kay na may kuan sa adlaw na So atong atuon si Papa Idi guys, ug baka kuha ba to sa isda. Kuha si Papa Idi. Si Zeraman usa. So wala diyang kuha oh. So grasya gihapon na guys, daghan kaadyo. Daghan kayo. Bawa pat siguro ni ka kilo. Katawas ni cool guys. Niuban pa. May piniuban ko pa. Di ba silbi ka dito? Linaw. Palbalo ngayon. Pero kuan mo gumi guys, nag-meeting sa kuan ni Nicole. Wala kay katapat dito. Sus mga Gabi grasya. naman nangaon ko, kung nangaon na naunta og sayo pa, abay siguro sobra sa cooler. Gabi na sa makita. Pero napay nagat dito. Wala ka puro na gapud na. Pero nakakuha mo ka sila. Alo, pero gamay ra kaayo. Siya ang lakas ang nabistuhan nga pag gabi ka doon, isa sa kilid. Mga maligya tag isda. Sa kilo. Kugi lang juga panaga. Ang daghang kakuha. Presko pa ni kaadto guys. Gahi pa kaadto. Tulod jud. Ini kapin. Tuh baligya ta guys, baligya kay napay daghang isda dito. Tulog jud ka kilo. Kilo pa. Kung ako pa din niya buha ko, ara pagka iskos na tangan. Dali ko nagkilo sa dapit sa baybay guys, kay kaming kuha na ito, di-adyo pa. No? May iska din daw, kay nakaprisko. Diri na juga maka-kangan og isda nga grabing kaprisko. Kanawa pabutang ig-ayos. Ayan, dagko ka doon. Napoy gagmay guys, napoy dagko lang. Pero lami dyan ni siya ka ng unan. Okay na pa.
A few moments later. Guys, mag-adlaw tanan guys nga ako pwede si Ruby Provinciana, maron ako sigbin nga sungkaban. So guys, kanang na ako darison sa ang amo kay kuan lagi kanang double trabaho ko dari kay nalapod may problema karon ako kay bawog kanang maka ngadto na pug kurun og buhol kay si Tiri lagi emergency gabi. Ja, nam ko kakadong mga trabaho undarin ja napod ko daghang mga obligasyon ni Christy lagi kay api lagi sa kanang sagala kanang Reyna Ilina nga na sa karon laging 20 sitin ja. Problema pa na kay mangita pa di ko gaon. Nabisihan na dali guys kay ina ko ipang arrange. Supra sa bahag kasada. So na ko ipang kuan dali guys ja. Salamat kay kado ni sis ay ni salamat kado ni Mambitani sa ijahang stand. So makita na jud ko ninyo guys. Balag wa ko'y bra dari guys, wa ko nagbra kay kuan. Wa ko nagbra kay nalimuot. Bitaw guys kanang malig ni sang isod na. Kay kani siya kinahanglan din siya nga usod ni. Kina manabuwang na siya. Jagi saahan ang isod baniha, wala ko naka video kay kuan. Ja gahapon guys. Why tay ganap sa atong Mother's Day kay everyday Mother's Day naman jud bidari. Bisag di Mother's Day mag pahasikaso gyapon sa atong pamilya. So nabuwang naman ni siya guys, man siya hang ano na matay na. Iya mo turut pag gyapon ni siya. Kaya na may dagang kadong mga kuan saha na kuan siya oh. Na wa makagawas kay na sobraan ra sa kadugay na ba. Wala guys na problema ko karon ni Kiri kay emergency gabi. Ja wa ra ba dilaing mudahan. Ja salamat day ko ni Mayor kay si Mayor may nang uban. Di madali dari dito guys. Pwede pa naman mo lupad naman ta ko. Sa amnang ladu man ko. Na guys, na dai murag ning turut na. Kaya nadu pa lamang ko. Pwede pa naman sakdin og series. Naabot na ko dito. Pwede pa naman sa sunod series guys. Nakaabot na ko dito gabi pa. Kay naluoy ko sa akong matir. Kanang Mother's Day lagi nga kuan kanang kalitog nay abot nga problema. Kay mahimo guys kay mga nilalang ra man kita sa Ginoo, mga Ginoo ra man si makabuot natin. Waon na ta. Na guys, una nanurok siya oh. Hindi kay inihan do malagi si kanang ati kay di lagi sa ati maka adto. Kay kabaw na sa ati nga nasa ibang tagunon lagi pud mga kuan di pwede man nabijaan si Imim. Mana si Imim nihanjo na nga ako lang ko ni jahang ibringan lagi pamasahe pa adto didto. Ya si Tiri kay kinahanglan na madin isang operahan. Ako'y mahimo guys kay busy ng kado ko po dya. Naisip ko sang amo dari. Ya guys mula ko di kurun kay mangita ko gaon. Steam manahaw dari panarbaho. So diyan na mga pila ka adlaw na ni manurok na ni. Ito niya akong singot guys, apil niya itong dilat.
Ako. Singat. Sa mutulog para mani. Guys, kaya magkuha tag punta. So, ato ni siyang ibalik, guys. Ato ni siyang ibalik kay magkuha na siya kanang naha. Yan na guys, agduha ka punuan na upat. Tiday ka nang nahimo na sa upat. Upat na siya sa kapunuan kay mutubo raman na siya kay naman na siya ugat. Sa gimuhang kuan dia dako na ang gawas kay hapit naman siya mamatay, ang gawas dari na buhi na. Kasi guys kanang diagang mga binuto lang na ibutang dari kay ni sang kuan na mag-charge ako kay para kuan ko mag-edit. Hindi mo lagi ni guys kanang gaw lagi ko ni tiri karon. Kay wala dyan tao makatanod ni dyan to kay mga tao lagi na po yung mga gusto lagi po na mga obligasyon lagi po pamilya. Labaw po ko na po ko obligasyon dari lagi. Pero malagi na maluoy man jud ko di man ko makaliog kuan kanang di ko maka-adto nila. Pero paningkamutan ha guys nga makakuan ra ko ni tiri. Salamat kay kadyon ni Mayor. Ngay naa siya didto jam mo lagi Mayor mo eskwela pod lagi karon. Problema si manang hilin ko no may mo puli karon ni dyan. Si manang hilin ka di man pwede og gabi. Labaw pod na sakit. Na pwede jay mag-opera. Ja hasan ni charge ja. Thank you for watching guys. Ampo lang gihapon ta nga okay ra lagi tiri. Ja mo lagi na guys kanang nagilagi pus nanay kay mo lagi na anong maglisod lagi kuno ginhawa basig ning kuana dihang kanang sakit lagi kasing-kasing. Ja padadon lang gihapon tag ampo. Sa ni salamat kadyo. Thank you for watching.